Kanisa lang. Dili na usa. Ay. Mo man nato ni butang ang gahos. Butangan maga. Kaya ka na. Sa pabuko. Sa sila. Ay timail nga luto ng ano. Butangan. Sige. Ilang Panitan. Uy. panitan. Slice ka. Mo ang trick. Rito para maluto ang mani. Makeup luto sa luto lang mami. Nikaluto sa manim. Luto ang dyan ang mani. Amo ay. Di kaluto sa ahos. Kaluto sa dang mani. Adi ay. Ano baligya sa mani. 45. 45 na isa ka. Tapos,
Naglakaw din sila. Homemade peanut butter. Original peanut butter and chocolate peanut butter.